Karong adlaw magtipid-tipid sa jud no, sumukuha tag 20 pesos diya kay mopalitan ng gulay nga sari. Kay mao na po niya sudanon mga tats kaning sari nga gulay. Sumukuha tag baligis diya mga tats, pagkahuman mopalit pud ta og bombay nga isa ka buok og isa pud ka buok ahos. Ingana ang ginatawag nga tipid mga tats. Okay na. Pagkahuman buta na tog sulupin kay mopasin na ta. Unsa pa matong buhaton di matats, gulay ra may tuyo. Kay pag-abot ako sa balay mga tats, daghan mo kog dahon-dahon dito nga mga tangkong, tinangkong or kamuti tops. So ako na lang pong alalayan ana para madugang-dugangan po ang atong sadaan or atong sinabaw nga. Ambot sinabaw ba kani o adobo ba ni akong plano ani mga tats, basta kay dugang ko ning gulay. Kaya atong panahon mga tats, murag di na jud nimhunong ang mga bagyo mga tats. Tan-awa gud no, gabos over ko drip perting kusuga sa hangin, di ba? Madungog man ninyo nga naglagubo ang palibot. Kay kusog ya pud ang hangin mga tats, pero magpasalamat na lang pud ta nga hangin na naabot sa tuwa dire ug dili pud kusog. Kay kung kusog mga tats na nanglupa jud atong mga balay ani. Tan-awa ng Manila mga tats, nanglutaw na ilang mga kaldero didto, dili lang kay kaldero ani lutaw didto kun dili balay pud. So magpasalamat ta sa Ginoo mga tats nga dili tantong kusog ang naabot sa tuwa dire no. Ug mao din ako subak mga tats, bulinaw, dugay na kay na bulinaw na ko mga tats. Pila na nakaadlaw diri sa rep, so ako na lang ginahinay mga tats para naalang koy makusi matag adlaw. Kay kiniling ga budget mga tats, so ako nang giprito diha. Kay ang katungaan ng mga tats, ako po nang haonon unya no, kay di po na to naihurot kay nga naman lain pud kayo puro bulad pud atong subak mga tats. So gamay lang to ibutang da kay subak raman siya. Atong daghanon di mga tats, gulay. Kay mo resistensya sa atong lawas mga tats, di ba? So atong gimo diha, gigisan na nato na diha, mo nang ipadaplin nako ang bulad diha kay gigisan na nako akong lamas diha nga duha ra jud ka buok in taon mga tats. Kay kini laging nagtipid-tipid ta. Ug ato na nang gilunod atong gulay nga baligis mga tats, baligis lang taon na. So magdaog na lang na unya sa tubig, sa gulay, sa tinangkong ug kamunggay nga atong giharvest ganiya mga tats no. So mao na mga tats, ato nang gibutangan og tubig no, pero dili na pud nato daghanon kay mawala pud ang lasa sa gulay mga tats. Mao bitaw nang hilig og tanom-tanom sa palibot mga tats, kay kabalo ko maabot ang panahon na adyo tay makusi. O di karon na libre pa ta, di ba? Kita mo tong dahon-dahon ganiya pati kamunggay, libre to tanan. So ako napalit diha katulang sari-sari nga gulay. Dili lang kay gulay mga tats, og isa pa perti pong preskuhan ni atong mga tinanom mga tats. Kay nga naman sige big ulan karon, so tambok jud atong gulay karon kay sige ulan. Ang problema ning ulan lagi bagyo di naman mohunong hinuon. Mao nang kita dili nagsige rin putag kaon na ning gulay. Pero may na lang gud mga tats oy para masulbad ang atong sa kaadlaw ani. Importante magud mga tats masudlan atong tiyan sa isa ka adlaw katulo. Ug mao din atong gulay mga tats oh. Pasensya niyo mga tats, wa jud gulay mapakita sa inyo kay kini laging nagtipid-tipid ta. So agwan taon sa nato ni mga tats. Mga tats, atsup na. Pilar koy gulay mga tats. Ato mga tats nga masudlan atong tiyan ba nga ilad-ilad din kanon. Tong gulay giluto mga tats. Bake na. Mauligi kog kaon mga tats. Nya. Kabalo na ni bulad mga tats, di jud ni mawala sa akong bulad bulino mga tats kay ako may nagbulad ani. Ba? Og atong ginamos gahapon. Ano lang ba tats? Karon nga bagyo-bagyo mga tats. Magtipid-tipid jud no kay wa jud tay tarong pangwarta ni tats. Kita man yung tong dagat tagilid. Munang gulay bulad mo balik na jud ni. Nya, man to. Thanks.